gamit nila gakaon na. So sa imo ang paggamit ani sa imong mga bata, sa una dili sila ganahan og kaon. O dili, karon kaon na. Pila edad sa imong bata, sir? 1 year. Usa ka tuig. Tambok na. Salamat ko sa Vitron. Vitron. Subok na. A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Anong permi kang dili ka human sa imong trabaho? Sorry ma'am, perming kapoy ang akong lahuas. Inom ani o? Koy, herbal capsule. Daghan na kaayong misalig sa Koi Herbal Capsule tungod sa kaepektibo sa pagpahimsog sa panglawas. Sa gamay lang nga capsule, naana ang ahos, luya, palya, kamunggay o ginseng. Muinom na yung Koy herbal capsule. Ngano wa pa man kamo uli? Ganado kay kong trabaho ma'am. Tungod sa Koy herbal capsule. Ikaw ang drive nako ha. Para sa himsog na paglawas, pag-Koy! Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Life Extension Vitamin D3. Magandang araw po. Ako ay si Dr. Bernie Ong. Maraming vitamin D3. Pero bakit Life Extension Vitamin D3 ang aming nire-recommenda? It is because for the past 40 years, Life Extension has its research and development center in the United States that is instrumental in bringing out all natural and leading-edge supplements. So we are completely assured that we can offer our customers the quality, the potency, and the purity that they deserve. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sungod sa pamilya. Iguba ni mo akong dalaan. Wala tayo, ate. Sorry. Sige lang kag-sorry. Sorry na good day. Unya, kiguba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylong, paghigugma o maayong pamatasan. Mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sungod sa pamilya o ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb ang dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit nang siya sulod sa akong kwarto. O gikunis-kunisan niya akong sunggok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kayo mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala po ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala? Pero nag-uol ba ka sa imong mahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ihimplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya dagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubot-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, kung sa ipasabot sa kinabubot-ong magpasaylo? Sorry kaayo, tiha. Okay na Caleb, oy. Wala na to. Very good. Ang maayong katilingban, magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC. Sa S75, ang inyong Radio Ronda. Mga suking tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, business trainer. Mudapit ka natong tanan sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes, matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko
ang pinakakusog ug naglanog-lanog ang DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Radio Ronda 6:75 Oras sa DYKC Radio Ronda, alas 9:08 sa Kabuntagon. Higala may butag, kumusta? Adlaw nga Lunes, Hunyo 16, tuig 2025. Unang adlaw sa pagbukas sa saring, on first day sa opening of classes mga higala. Grabiha, no? Lukop nasod 27.6 ka milyon ka mga tinunan ag nagtapok ron sa nagkalalaing mga eskwelahan. Lukop nasod tindaghana na di ani mga higala, no? Musta man tirabang daghana gihapon shortage sa mga classrooms, mga lingkuranan ug uban pa mga paghinanglanon sa mga eskwelahan. Ato ning isgutan karon taon mga higala ining unang pagbukas sa klase tuig 2025-26. Yadya say gi-contribute diri mga higala sa atong suod kay higala og anak ni Mr. and Mrs. Lito ug Tessie Humawas, no? Oy, pulos ni mga mga sakop na ni Coach Eddie. Good morning niyo diha Ma'am Tess og Sir Lito Humawas. Na po'y contribution sa inyong bright kay nga anak, no, nga si Carter Humawas, manya cum laude og psychology sa USPF Law executive class mga higala, no? Ato ning basahon kining iyang pahinungod. Education is the most important. Sinuat ni mga higala ni Carter P. Humawas sa atong main topic o main issue karong buntag kining kalabot sa pagbukas sa adlaw sa klase. Inyong alagad Bamba Lazarte minus ako lang magsulo ron mga higala kay ang akong partner dire. Sige mo pangaligo sila si Sinis dito sa bantay aon sana bantayan na kanas kodo ba? Dahay, puyog mo dito pangaligo, di ba? Usahay ka mo si Lito? Amo ba pangimbitar mo sa magaligo mo dito sa bantayan ba? Ano sana na bantayan na nas kodo ba? No? Ha, bantayan na pangalan na, no? Oh, nindot mo ni kayo. Agi ko dito pero wow na mo sa maligo ko dito nga mag-brief na usa. Nindot mo di ay. Oh. Nindot ay. Oh. Naghapon agi ko dito mga higala. Unya kay baw ka daghan magaytag mga higala dito. Ang akong partner dito sa Karambula si John Tadlip, sila Sinis, sila si Lito Akaso. O kamuday ko na magkuyog dito pangaligo. Kuyawa din yung mga tawanan. O nindot kayo, ha? O, kasi magbati. Patingsot. Agi ko dito gahapon kay doon na may gihatod ba? Uy, dutang ikaligo. Nindot kayo nga to. O, sige. Anyway, di na to ikaw ba nun akong partner manghigalas John Tadlip kay doon na siya importanteng kabilinggan nga giatiman nining mga orasa
mana nga kuan sa ha, dili sa nato siya ikauban karong buntaga mga higala. So kining yung alagad si Bob Malazarte may makiguban niyo ta alas 10 mga higala ninig atong programang Karampulang Bisaya. Nya way tagisgutan una ang karbihos uminto na precious produktong petrolyo mga higala oy. Sigihan ang balang kita og kanang santako aning pero di mas ko taka kuan, di magtaka pugong na ug mga adlaw mga higala alas 12 kadlawon ug mga adlaw no. Mosaka na pod balig aritas gasolina 1 peso ngadtos 30 centavos. Ang diesel 1 peso ngadtos 75 centavos. Mao gyapon ang kerosene hapin mo tagdos lagi. Grabe. Nya sabot lang sa tamang higala sa na nagubat mo sa kuning Israel karon ug kinini ang Iran. Grabe bitaw sa epekto ining mga Middle East countries mga higala basta kanina gani sila magubat apektado gyud ang presyo sa kalibutanong presyo sa mga produktong petrolyo. Mao na it's a sad fact or sad reality mga higala nga mao gunay mahimong sagputanan. Pagubat bitaw sa Russia ug sa Ukraine sige magsaka. Arang-arang kay ang US, kaning US no sultian ta mo mga higala, ang dunay pinakadako nga deposit sa mga petroleum products mga higala ng Estados Unidos ay mogto ka na Saudi asus. Bisan palagi 30 ka tuig di mahurot ang supply sa mga produktong petrolyo aning US mga higala kay siguro sa atong nasayran na ay dagko og gigante kay nga mga depository areas diha sa Estados Unidos mga higala nga bisan palagi kuno mil og 30 ka tuig kining stock sa mga produktong petrolyo sa Estados Unidos di mahurot ay. Ingon ana ni grabe kay ka preparado kining Estados Unidos mga higala. Mao bitaw kinomdom mo atong nilihok nagsigi sunod-sunod ha og kinini ang sigig saka ba ang presyo sa mga petroleum products mga higala niadto pag bago pang nagsugod ang gubat sa Ukraine ug sa Russia lagot bitang usa negosyo sa ni buhi bitaw siya daghang kaayo mga supply sa mga petroleum products mga higala ada na stabilize lagi ang presyo sa kuan mga oil products no ilom-hilom ni kining US mga higala pero kindi mo naggunit sa labing dako kay mga stocks sa mga petroleum products mga higala. Ito ning isgutan karon taw da. Pero karon lagi nga nagubat ang Israel ug ang nasod sa Iran mga higala, no? Ito'y kanta hiyoy ana. Ito'y kanta ng Iran, bro Glenn. What is Iraq? Iraq malaking bato. What is Iran? Iran ay tumatakbo. Di ba? Mao na Milo? Kantang yoyoy. Tawa. Educational bitaw tong mga kantang yoyoy. Ano ipaagi tala ni komedya-komedya. Mao mo ni tinuod, no? Mo magkaguliyang na ganin mga higanting, mga nasod, mga higala. Kaya ang Pilipinas, bigusaon na to, gamay ra magita, no? So, magkaguliyang na ganin ni, apektado kita, tanan. Pero katong mga gagmay intawon kay mga nasod sa mas Pilipinas o uban pa mga daghang kay mga pobreng nasod sa tibuok kalibutan ay may magsangkiig intawon oy. Kana laging bisan palagi kuno og kanang igo ra ning mo pahibaw issue si Presidente Donald Trump sa Estados Unidos klabot issue sa kini ang ekonomiya o kining mga produktos petrolyo mga higalas kalibutanong presyo no. Sus, mulihok na dahil ng bukuan, oy. Depende na, huwag unsang isyo. Huwag makayo, di, rollback. Pero huwag di gani mayo nga, kuan, isyo, ang isguta ni President Donald Trump sa US, di gani mayo, saka, gina. No? Dili na ingon nga, ka-OE sad, mao na'y tinuod, mao na'y sad facts and sad reality, mga higala, no? Oy, good morning. Judith Bagtog Lopez. Okay, good morning ninyo diha.
mahimo mo makasalmot, mahimo mo maka appeal sa atong pinagi sa atong live streaming manghigala. Ako ning tudluan sa Naldo Ibanez. Kana inyong cellphone din ha. I-search ang diha sa Facebook, no? I-search pinagis pag-type sa RPN DYKC. Unya maka-access naman mo. Unya like and share unya aron ubay-ubay pod sa atong mga kaigsunan manghigala ang maka-appeal, maka-view, makadungog sa atong programa aron ma-inform po nato sila sa labing dagko ug nag-una nga mga kalambuan sa balita dinhi sa ato sa kauluhan ug sa ubang parte sa kalibutan. Ha? Okay, mao man ay atong tumong og tinguha dinhi sa programang Karambulang Bisaya. Di man kay kutob ra tas kay komentaryo din. Good morning diha ni Sir Lito og ni Ma'am Tessie Humawas, ilabi na sa inyong butan. Kanino bilib jud ko ni bataa kani si Carter Humawas nga parting bright ta ani manghigala pero humble kayo nga pagka bata, no? Oh, good morning Manuel Tirariray diha sa umapad maning inyo Manuel, no? So sa iyo nakatultol. Okay. Sige, padayon ta sa unahan manghigala. Ato sa ning lakbitan. Una nato basahon ha kining labing dagko manghigala nga kini ni ang balita kalabot sa kahimtang karon sa presyo sa mga produktong petrolyo dito sa gawas sa nasod nga kita mo nahimong shock absorber diri manghigala, no? Karon day taon og mahimo mil atong tawgon palihog si Vice Governor elect Glenn Soco ato siyang interviewon kay daghan kay tag gustong ipangutana niya, no? Si Vice Governor elect Glenn Soco. Kay una kinirong naghangking nakabantay ba nga kinirong nahiaguman nga mga problema ni Cebu Governor Gwen Garcia. Wa may mga mayor na, wa may mga provincial board nga mupirma dayeg manifesto of support. Nagmingaw man. Sa una, naalay gamay kasikas ito sa ubang lugar sa nasod maghigala. Niya maghisgot partig Cebu. Para ito napiki to si outgoing Governor Gwen Garcia parte atong isyu sa kinini ang ESF, no? Naamri manifesto of support ang mga mayor. Pero karon nga perting naghanag atubang nga tarawa gi-contempt, indirect contempt ko ni siya. Niyato miyaging semanas Governor Gwen Garcia manghigala. Gipamulta ni siya 30,000, no? Astilan. Asa naman in town ang kini mga loyal ug mga masinuntanon nga mga mayor ug mga sakop sa Junta Provincial Lalawigan sa Sugbo. Pinangga kay bawo ko pinangga kay ninyo sa Governor Gwen Garcia. Anong hatod karon nagpakahilom mo? Niya sa tong linya ra manghigala si Vice Governor elect og so di function paghapon ni siya og isip Junta Provincial member sa Lalawigan sa Sugbo si board member Glenn Soco. Board, good morning. May buntag Boss Bob ug may buntag sa ato mga tigpaminaw, may buntag. May buntag sa nimo board, no? Mag-session mo ron? Nice session unya, Bob. Unsay main agenda ninyo board? Wala ra may mga significant kaayo other than kaning mga routinary lang mga ordinances and resolutions gikan sa mga kalungsuran ug dakbayan sa probinsya. Agatong 1.2 billion nga supplemental budget wa na ba gito? Wala naman gi-reintroduce sa executive, Boss Bob. Unsa makahinungdan, no, board? Wala ko'y kuan gyud. Kana ang any budget man gud magikan na siya sa executive department ug naa man gani ilang ipalabang, i-review na namo, i-deliberate na sa Junta Provincial. Ug ang Junta Provincial will okay, then ma-authorize siya ug dili sad mo okay, then ibalik siya sa executive, no? So nagpasabot ni board nga posible karon nagkaduol na magyud nga mapupos na gyud ang termino sa kasamtangan nga administrasyon, posible nga
adto na ni sa sunod nga administrasyon ni Pambari 4 maaprubahan kining 1.2 billion pesos nga supplemental budget? Dili ta ka preempt sa lakang sa Executive Boss Bob, and ang amount also di sana nato ma-preempt kay kana manggong supplemental, it's based on a need, no, panginahanglan. Mahimo lang na nimong supplemental o doon na kay emergency need, doon na kay realignment of funds o kani siyang paghulip, no, sa kaning mga nahurot na, no. So there are requirements within the local government code nga mahimo lang na nimo, and it has to be justified sa fund source, no. So dili mahimo nga hilabtan nimo ang source of funds sa annual nga budget kun dili mag justify ka og lain nga source, no, bag-o nga source of funds para ika-support nimo sa supplemental. Dunay bod daghang kayong ni text dili kay 5 lang, mga almost 10 masiguro to ka mga barangay captains nga nakasabot sa usa sa imong tinguha nga paninduton ang opisina sa Vice Governor nga imaw niya imong himuan sa imong pag-opisina. Unya kay nalipay kayo ang nagkalilain nga mga barangay kapitan dinhi sa Cebu Province ka, imo silang gihatagan og dako kay nga importansya. Tiaw mo ba nahitagaan nimo silang espasyo or space sa Office of the Governor, din adto sila makapangapi, samtang magpaabot sila nga makigtagbo diha nimo, nindot kayo. First time siguro nga nahitabo nga ang usa ka vice gobernador ikaw ako gipasabot nga ni himo og usa ka black kang pareha ani. Ma-realize pa ka ni Board Soko? Well, una klaruhon ako, Boss Bob, kani siyang ug tandi tani siya sa katong supplemental. Okay. Dili ni maura siya tumong, no, ni atong supplemental, no. Daghan man to. Daghan to siya og purpose, no. Dunay katong pag-fund ni atong mga program sa sangguniang palalawigan sama sa subbonegosyo, Bukanas, ug uban pa, no, nya apil na lakip na sa niato ang pagpa improve sa physical nga bahin sa legislative building, apil na ng mga opisina sa Junta Provincial gani ang session hall ug pagpundo sa duha ka bag-o nga opisina. So daghan to, dili to siya mauray tumong tinguha, pero tinuod na kanang imong gihisgot nga do na gyud koy plano nga magbutang tag usa ka book nga lounge diha, no, sa legislative building susama ni anang kanang customer lounges bitaw sa mga mall nga diin nga makatambay sila, ug doon na sila'y prasisonon nga mga resolution or doon na sila gibisita diha sa Capitol compound. Kadaghanan niya na mo na sila diha sa mga opisina sa mga board member, kay matag board member nagrepresentar man og usa ka distrito, ang uban mo agto na didto sa Vice Governor's office, no. Nya doon na sila prasisonon diha sa mga department sa Kapitolyo, so doon na sila usa ka lugar nga ka-standbyan niya, kakanan ug kakapihan, no. Importante kayo ng kape. Nindot kayo kini nga plano nimo, Vice Gov, nindot kayo. Daghang kay nidaig ani murag 7, 8 ba to kabuk ni text na kudri nga kuan gyud ni daig sila atong imong gi-propose, no, nga waiting lounge sa mga barangay officials diya sa opisina sa Vice Gobernador. Kay sagad man gud, Boss Bob, mo na ang mga barangay officials, no, mogto sa among opisina, wala gid ako na silang gusto ta sila imbitar og kaon, pero na naman like ug Monday na mi session na alas 2, so mapiki ko mo nang tagaan na lang ko na sila kanang gamay nga kamo na lay paniudto digto sa gawas, no, nya ang kananan diha gawas gid siya sa Capitol building, kay wala kay kananan gid diha sa sulod, no. So diha mismo sa legislative building, I want them to feel comfortable ug kuan sila, no, kanang I want it to be an experience ba sa usa ka barangay official, labi na tong gikan gitaon sa Lagyo nga ni gahin gyud panahon ni gasto gyud nga para lang nga moanha diha sa Capitol building. Ang kahago gyud kalayuan ng mga lugar nga biyahian nila, Vice Gov, no.
Nindot kayo ni, no? At least suportado ka. Daghang kayong ni support niya. Di may nag-text din. Di ba ko numapil ang senior? Lahi siguro. Lahi siguro. Ni doon na siguro in charge sa senior niya. Ha? Mga senior citizens na yung kadagana, no? Kining mga bara. Sakto di ay. Pero I want it to be an experience, Boss Bob. Wala sila diya sa Capitol. Gusto ko nga bang they feel nga they are well taken care of nga ang kaning legislative building para gini sa para nila. No? So I'm gonna make naay mga plano nato nga maghimo tag improvements di pala nako masaysay tanan. Usala na siya no sa atong planuhan nga gani na identify na namo og unsa nga lugar diha sa legislative na nato buhaton. Sus kanindot anak Vice Gov. Bisag ako'y Pambari 4, ako'y Governor Pambari 4, mo support ko ana, nindot kay na. That's a very laudable project, no? Ako manggod, Boss Bob, no? Akong experience nga, labi na tong mga barangay sa kaislahan, sa mga kabukiran, no? Kaning, ug mo agto tadigto, mobisita ta kanang inatiman kita sa tanan ba, no? Ang kaning Cebuano hospitality is always there, no? That's right. Og sila sa imuanha diha sa ato asad sa legislative building. I want it also to be an experience, no, nga giatiman gid sila maayo kay not all the time from Monday to Friday na ang ilahang board member. So wala karon kay doon na sila gi-process sa Capitol building, then doon na sila lugar nga ilahang istaran katambayan karon wala man na. Ako ba sa akin prangkahan talan jud kag sulti board ha. Maluoy ko magtanaw na mo bisita gagmay kay opisina mga sakop sa unta probinsya. Bisa in fact kana sa imong opisina perting kamaya daghan kay mo bisita dia luya tanaw nas gawas maglinya man. Luoy kay niya. Mao gitaw na among challenge dia Boss Bob kay gamay ram gug kay na no masiguro nakabot ginig 50 metro kwadrado ng among opisina napay mga staff. Unya you feel special ug naka sa sudgid mismo sa opisina sa provincial board member. But ug naay ka meeting pa karon maghuwat pa ka. Sa gawas barog-barog. Nya nana deres gawas na naghuwat nya kanira bang mga barangay officials nato dili nimo anha lang ang barangay kapitan ra mo anha usahay magda sila sa ilahang mga konsehal. No kaning mga treasurer nila ilahang barangay secretary dunay kuha ununong cheque no so kuan gyud no kanang I think to me it's important na tagaan nato sila pagtagad no and for them an area where they can ilagyod it's really a people's area no at least mapil nila Vice Gov nga kanang welcome kay sila unya init ang paghangop kay lagyo gikanis mga lagyo nga lugar ha. Board mangutana nako nimo ha kining giandam nako nga mga pangutana para nimo no. Karon ba mura man og daghan nagyatubang ron si outgoing Governor Gwen Garcia nga kini bang mga challenge ba ang pinaka latest ani is ang katong dunay nigawas nga indirect contempt in which gipa-fine siya gipabayad sa 30,000 gumikan sa wa niya pagsanong sa katong suspension order o sa latos gisayt ng example sa daghan ron gyatubang murag matawag na tog mga hagit ni outgoing Governor Gwen Garcia. Ang akong nabantayan nga nora maghilom kayo no ang kanhi mga loyal members sa Cebu Provincial Board, mga mayor, in fact parehatong panahon sa pandemic naaday manifesto of support para ni Governor Gwen Garcia. Karon usa may hinungdan pwedeng makapangayo og reaction gikan nimo Vice Gov Soko nganong ingon ani ang kaimtang karon? Well, ako ra maingon diha Bob no kanang mga lakang ni Governor Gwen sama sa pag-file niya og protest kana siyang pag-atubang niya ani ang iyahang suspension order sa ombudsman that is well within her right no and well within the due course of law nga iyahan ang gihimo no so that should be respected no. And since nga naaman siya TRO nga nakuha gikan sa Court of Appeals, then ang iyang termino all the way up to the end of the iyaha sa among term karon should be respected no kay she is duty bound to uphold ang iyang pangatungdanan. Pero ako pangutana lagay Vice Gov ngano man nga asa na to mga kanhi
magdahunog nga manifesto of support sa mga mayor ug sa mga provincial board? Naamang gihapon, Boss Bob, kay sama atong after sa katong ni anunsyo siya nga ni-file siya og protest, nagpatawag sa mga meeting sa mga mayors, diha man sagko, uban pipila kabuk ng mga members sa provincial board, diha man, wala man gina mawala, no? And maybe siguro, imo nalay perception nga ingon ana, but kami nga mga pinili and we are incumbent officials, we are bound to work and support this administration all throughout up to the end of our term. I see. Okay. Labot atong tinuod na ako lang ning i-confirm gikan nimo Vice Gov Soko ha. Tinuod nga dunay ongoing investigation si Governor Gwen Garcia, outgoing Governor Gwen Garcia. Labot atong mga mayor nga napakyas pagtambong niadtong gipatawag niya nga meeting des Kapitulo pagka Hunyo 3. Nagdaghan ko kay mga rason, gipanghilagtan, nagbakasyon, etc. etc. Tinuod di ka doon na investigation? Wala man. Wala di ay? Wala ngayon. Wala trigger siguro ni? Wala may need nga na yun. Wala man siguro. Okay. Vice Gov, first day sa opening of classes 25, 26 nga saring, pwede mangayo naghanar bag shortage gapon kakuha sa mga classrooms, no? Pero dinhi sa Central Visayas ubay-ubay sad ang mga ni kuan anang eskwela, ha? Og although dunay kakuwangan sa mga magtutudlog sa kakuwangan sa mga classrooms, pero as normal it goes as normal man kuno ang first day sa klase karong adlaw, pwede makahatag siguro ka og mensahe sa ato mga kaigsunan, sa ilang mga mama, sa mga tinunan nga ni tambong ron sa unang adlaw sa pagbukas sa ting klase. Vice Gov? Well, una tanan sa ato ang mga estudyante, no? Ang ako ra gyud nga pahimangno kaninyo kanunay nga pagtarong lagi mo sa inyong eskwela kay dako kayo og sakripisyo ang gihimo ang atong mga ginikanan para makasuportar gyud sa inyong pag-eskwela, no? Ug kanigyong education is really the biggest equalizer, no? Mao gini bugtong bahandi nga mahatag sa usa ginikanan ngadto digto sa iyahang anak, no? And I really urge the students to really do their best. Ikaduha, there is atong ginikanan, continue to support ang inyong mga estudyante no matter what hardships you may face. We have to really push hard and push harder og gikinahanglan and do our best, no, nga makatiwas gyud ang atong mga estudyante. Sa gobyerno sad, no, this remains to be a continuing challenge namo, Boss Bob. Og unsa o pagpangita og paagi nga ma-improve gyud as we notice ang number of students wa magkagamay, nagkadaghan, no? So to address that on a local scenario, kinahanglan gyud i-localize ang problema matag lugar lain og estado, no? Maybe there is a syudad, lahi ang estado ngadto digto sa mga eskwelahan digto sa kaislahan, no? Ako mohatag og example like kanang solar street lighting project nato, Boss Bob, no? Kay kadaghanan sa mga estudyante nato labi natos na sa mga kabukirang barangay or sa mga hilit nga barangay sa atong probinsya, maglakaw na og pipila ka kilometro ang atong mga kabataan, no? So importante kayo na nga masimintong ilang kadalanan, ang kaning mga masugan, mahamuhayag, no? Kay bisag diri sa atong district na yung mga lugar nga nalipay kaayo tungod niya ng solar street lighting project. So these are things which the Cebu provincial government can do. And what I mean nga i-localize na to ang problema, this now where the board members are important, no? Ang function sa usa ka board member comes in. Kay kami mga board member nagtuyok man mi sa among matag distrito, so magkita mi niini. And then if there are any concerns nga mo address ni ining problema sa ato ang mga estudyante, then ato nang ma-relay diri sa Cebu provincial government, no? So kani karong administration incoming, Boss Bob, I hope and wish nga we can address these issues and mo nang giingon nato nga governance is local, no?
I see. Okay. Vice Governor Glenn Soco, thank you so much of your time and mahimbundag ni mo, sir. Salamat kay Boss Bob ug salamat sa atong mga igsoong tigpaminaw. Daghang salamat ug mahimbundag. Bato manghiga si Vice Governor-elect Glenn Soco. Ato na ni basahon be. Ninduta ni manghigala kining usa ka kan gyud gihaguan gyud ni Sir Carter Humawas pag tagik kining iyang mensahe atol sa unang adlaw sa pagbukas sa klase karong adlaw manghigala. Kini si Sir Carter Humawas manghigala, graduate ni magna cum laude psychology, University of San Carlos niya. May laki sa USPF Law, kay kuan man ni siya manghigala, consistent honor man niya. Ang title sa iyang sinuwat manghigala, pasidungog or pahaom ining pagbukas, unang adlaw sa pagbukas sa klase manghigala, mao ni. Education is the most important, by Carter Humawas. The youth is the fuel that we will have to keep our engines of progress running for many days to come. After the President gives his attention and pours his heart into this matter, I think all the wonderful ideas that could benefit the youth could come into his mind like speeding bullet. I believe that the state has the highest responsibility above all others to give quality and free education at all levels to its citizens of whatever IQ, AQ, or EQ they have. Everyone is equal as a student, and all of us are equal to our right to a good education. The head of state should not neglect this very basic right. I think the President should be wise enough to initiate a cut in totally unnecessary funds for defense and cut from the CDF of legislators who had to say, don't give justice the trust we have given them in the election. University should be built and people should be in them, and Pinoy should get a better future through them. That should be in the list of priorities. The President should realize that the greatest investment the Philippines could go into is to invest in its most important resource, the one that handles all other resources in the land, the human resources. Induta ning pagkatagik manghigala. Ano panawagan ng manghigala nga? Dugang pagtukod og mga eskwelahan, pagkuha og dugang nga mga mainglaking mga professor nga makutudlo sa atong mga tinunan. Kanya ngiyang panawagan mahimo ni kung panalit laslasa ni Presidente Bongbong Marcos kining naghinubra nga budget dihan ng mga CDF unsa pa ning kay gamit manghigala ba nga kini ni ang ibutangan og dagko binilyon nga pundo manghigala. So ginanay ni ka brilliant og langom nga tulugkanon nga sinuwat ni Carter P. Humawas. Ato oras alas 9:40 na. Hinay man ben. Diyan. Sige man. Okay. Ya. Laay kayo pati magtugnawa diri sa gawas. Init pero pag soda ko pati tugnawa. Inom sa kog kape. Nagtuo ko kuan na nida. Doon na refill ani mil. Kani akong giinom manghigala mo ang latest doon sa mga innovative products ni Coach Eddie manghigala. Coach Eddie's 10-in-1 healthy coffee and Coach Eddie's 10-in-1 for Ben. Mao ni manghigala. Mita pa di ani klakiha. Salamat kay ha. Coach Eddie to manghigala nga pabutan nyo kay murag mag-live broadcast ron sa atong studio manghigala. Di sa atong announcer studio manghigala si Coach Eddie Mahilom. Pabutan na nyo karong tatad ha. In just a few minutes.
Nya, di pa'y mangno na ko ba, aning mga ginikanan, naghimo kog follow-up mga higala regarding atong 11 years old nga babae. Sus, kanugon ita. Inosente taong. Katong kita'y unang nakakuha itong mga report mga higala nga nalumos. Katong 11 anyos nga batang babae nga nalumos dito anang sapa-sapa. Dias may barangay Basak, Mandawi City mga higala. Kaya ba mo kung say tinuod nga hinungdan dito is Diosdado Tapi. Good morning ni mo, sir. Nya si Kwansad, si Mr. Bobby Flores Agiso, no? Kaya ba mo sa hinungdan, tinuod ang hinungdan ato mga higala kay kanang nihangyo magyud ang kapulisan nga maghimo gyud sila thorough investigation bisan pa tinuod ang ginikanan ang mama ato maong bata mga higala nga giyong nalumos kay nahagbong kuno dito atong sapa-sapa sa barangay Basak. Mao tanugutan ako na ade sapa diha. Sapa-sapa di nga ato miyanging pag-uwan dunay naglugoy dito kanang na stranded ba nga natubig wa dayon makagawas mga higala lawom di kuno to. So mao niya pahimangno nako ni sa ato mga kaigsunan. Doon na ganay mo yung mga kaparintihan, membro sa inyong pamilya nga, kining dunay kanabitang sakit nga patol. Ha? Pagbantay mo, amping mo. Kay ang gidudahan ganong hinungdan na lumos to mga higala. Kay katuda ko nung 11 anyos nga batang babae, doon na to'y sakit nga patol. No? Epilepsy. Mao ba nang in English, epilepsy, epileptic or epilepsy. Mao na siya. Patulon na ito mga higala. Kunya, napasagdaan, na timing baka nga dito, naabot itong lugar na timingan, nga may pag-andar sa iyang epilepsy or kining patol, nahagbong dito. Way, nakatabang. Sus, kaluoy. Manaha, ako ning panawagan, wag hangyo ninyo. Kamo nga dunay mga sakop sa inyong pamilya, mga higala, nga duna ini maong sakit ba ni? Or kanang disorder? Ang pingin taon na ninyo. Ayaw yun nag-ipaduol anang mga pangpang, ayaw ipaduol anang dunay mga body of waters, kaning mga lawom nga tubig, kay delikado kayo, no? So, mauday ko no'y posibleng hinungdan na to nga, nalumos to mga higala, no? Doon mo mga pagduna nga, waba kay foul play. Pero doon na to'y sakit nga patol mga higala katong 11 anyos in taon nga bata, no? Yan, napasagdaan lang sad ba, no? Okay, sige, padayta sunod atong oras. Mga pisa ko ni Coach Edis 10-in-1 for men mga higala, ha? Lami agid oy. Atong oras alas 9:40 na balik ang Karambulang Bisaya human lamang sa mga pahinumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Koi Herbal Capsule. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag og basta utan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag-Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement ug number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mao hinungdan sa mga sakit sama sa colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang nagyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag din kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctor.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, ang hindi makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. No, binuliraw taga Kimbakan Suhong Talisay City Cebu. Sa wala pa ko kainom ko, akong diba kaning liog dako pa din niya. Karon nga nakainom ko ni gamay-gamay na. Nawagtang sa dakong banod sa kamo. Ani akong dito dako ni sa una pero karon nga nag-inom na ko ni gamay-gamay na. Daghang salamat sa original Koi Herbal Capsule. Mag-the original Koi Herbal Capsule. Efektibo na, barato pa, may vitamins and minerals ka na. Tagdosi 50 lang, FDA approved. The original Koi Herbal Capsule. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Atong paminaon ang testimonya sa Wonder Herbal Oil. Ano itong pangalan? Si Juby nga Tandugon, dire sa Mungkayo, Davao de Oro. Sige, saltii daw mi unsa ka epektibo ang Wonder Herbal Oil. Oh, mao na akong gamit ang haplas. Kundot kaayo. Kana ra akong giganahan kay kana bugnaw, mawala gyud pud ang imuhang pamati. Ngutngot ang akong mga tiil, dire sa akong mga BTS, ngutngot sa akong likod. Na akong gidahaplas karon Wonder Herbal Oil ang akong gigamit. Kay nindot gyud siya nga haplas. Wonder Herbal Oil. Mapalit sa mga botika o sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Are you ready to go? Ganahan mo adto og Manila gikan Cebu ug Tagbilaran, vice versa. Ganahan mo experience sa nindot ug dagko na barko sa Pilipinas. Biyahe na sa to go ug sure na mag-enjoy sa safe, sulit, saya na sailcation kauban si to go nga adunay nindot, limpyo ug hamugaway nga akomodasyon, libre nga 50 kilos na bagahe ug aduna pay libre na full meals on board. Lingaw ug sadya mo biyahe sa to go. Kuyog ang pamilya ug barkada. Aniya pa, nagkinahanglan baka og solusyon sa imuhang mga padala? Itugo na yan. Cargo, parcels og dokumento mahatod ni Tugo nationwide. Bisan asa man mo biyahe ug magpadala. Visayas, Luzon ug Mindanao, itugo na yan. Sakay na sa Tugo. Bring health into your home. Nasinati ba ninyo ang grabing kaluya sa lawas hinungdan nga ikaw na sakit? Kana tungod sa bad bacteria nga naa sa imong lawas. Balansiho ng good ug bad bacteria sa lawas pinagi sa Lactobacillus probiotics. Usa ka good bacteria nga makatangtang sa dawtang kagaw hinungdan nga mabalik ang kahimsog sa lawas. Lactobacillus probiotics mao ang Lactopuffy food supplement. Batasana kanunay ang pag-inom sa Lactopuffy 100% natural, aprobado sa FDA. Bring health into your home. Atay Lactopuffy Health Alert. Ubo sipon, ayaw patapti og ubo ug sipon ang imong pamilya. Dali kay makuha ang sipon ug ubo, muuwan man o muinit, maong protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak nining sakita. Liguna ang ilang immune system pinagi sa pag-inom og Lactopuffy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lactopuffy Health Drink and bring health into your home. Ang Lactopuffy available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, Paz Pharmacy. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven nga makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Daghan na kaayong natabangan ang Life Extension Vitamin D3 sa bisag kinsa man ang naay mga sakit. Jerry Hopson, Life Extension Vitamin D3. Ako si Jerry Hopson. Ningon ng doktor sa ko, anaday ko prostate cancer. Life Extension Vitamin D3. Epektibo gyud akong asma na wagtang. Hasta po akong hubak, wala na. Dako gyud akong pasalamat sa Life Extension Vitamin D3 kay na sumpayan akong kinabuhi. The #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. Mga higala, doon usab kitay hulga sa bagong viral infection nga gitawag og monkeypox. Ug aduna nagikumpirmadong kaso dinhi sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Dako kay kinig katabang aron dugangan ang atong proteksyon ug panagang batok sa ingon ani nga klase sa viral infection. Ang mga medical nga pagtuon nagpakita nga ang husto nga level sa vitamin D3 sa atong dugo makapalig-on sa natural nga kusog sa lawas, innate immunity aron makigbatok sa mga naturalized nga mga virus sama sa monkeypox. Ug ang igong level sa vitamin D3 makatabang usab nga malikayan nato ang grabe nga epekto sa infeksyon nga dala sa maong virus. Ayog kumpiyansa, paliguna ang imong immune response batok sa hulga sa bagong viral infection o monkeypox. Pag-inom og Life Extension Vitamin D3 ang numero 1 og ginarisita nga brand sa vitamin D3 sa mga doktor sa tibuok Pilipinas. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience.
Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Okay, balik ta sa Karabulang Bisay. Doon na naman tayo 1 minuto nga nabilin mga higala, no? Anyway, matagtag update. Ining umabot nga away ni pambansang kamaw Manny Pacquiao mga higala. Ang maong away mga higala, himo ni karong Hulyo 19 ato sa MGM Grand sa Las Vegas sa Estados Unidos mga higala. Si Manny Pacquiao ba? Mga bago pa lang yun yung gideklarar ni mga higala sa International Boxing Hall of Fame mga higala. So, Hall of Famer na ni Manny Pacquiao. Pero, nakakulit siya bagong kasaysayan sa boxing sa tibuok kalibutan kay siya, maoy Hall of Fame nga active gapos boxing, tiabo din mo away siya, ining manghod yung 16 anyos nga kining sa welterweight division mga higala karong umabot nga Hulyo 19. No? Kini si El Azteca Barrios, Mario Barrios mga higala nga perting impressive sa kay record, no? So manghod din nag-decide ka tuig mga higala, no? So ato ning tanaw no niya kung napabay gitawag nga kining katong gitawag nga kining katong naandan nga mga arte sa boxing ipakita si Manny Pacquiao nga nagpangidaro 46. Unya atong i-congratulate ang labi na mga bulanon mga higala kay inyong kababayan din ug atong kababayan nga Pinoy nga si Nonito Donaire mga higala. Nahimo na sa ning kampiyon sa pangidaron nga 42. Iyang giilog ang bakos sa kining welterweight division mga higala, no? Gikan ni Andres Campos sa Chile. Nidaog siya ni atong miaging adlaw isip bag-o ni nga kampiyon sa kalibutan sa welterweight division. So, congratulations ni Nonito Donaire. Wala tayo oras. Lito akaso dito sa transmitter dito sa studio si Glenn Tuntod sa naman ni Son nga virus diri. Nagsulti rin kong Barrios kontra to ni Manny Pacquiao pero kining virus nga ni Soho rin mga higala na Anay nagsutsuho rin milay, no? Nagimilabot ani mga higala. So, ang ato mga partners rin sa studio mga higala, si Ramil Madira o si Glenn Tudtud. Sagan sa akong partner ga, wa na to ikaw badrod kaduna importante kayo nga kabilingan sa iyang kinabuhi si John Tadlip Jr. So, magdungog tagbalik sa Karambulang Bisaya. Yung alagad, Bob Malazarte. Salamat, may buntagan. May God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing